Balay mo dyan. 250 limit. 250 tuig. Oh, Limit mo dyan. Oh. Kunya, dahil mo palitin mo kuhan. baligyan ako. O, Mga 150. 150. Oh, sa gatos lang ko kay kapoy na kaya na. Dahil mo palitin mo kuhan. Mga napong tuig. Baligaan ni mo. Hindi na ako mga anak ko, kabayaran na. Sila, 50. Ang minimum. Dako pag kung sobra 240 pa. Doon kayo pag ikaw mamatay dahil kayo 240 pa ya. Onya sa imo mo sa gatos baligi ang 250 baligyan man nimo 150. Oh. Naay mabili na sa gatos ug naagi mo anyo. Senior San Vicente Bordalon. Ikaw ay kung palito na. Paliton di ka na lang ay na. Halito na lang edad. Di mag-edad 250. Balik, unay mo pa ito sa gatos. Pila mo sana? Ay, Sa gatos baligaan ka tuig. mo na, barato rin na. Ang sa klibong tuig. Kana na ang mga wa kayo. Baligaan mo na nagbarato. Kaya mga kamat yun nun, mapalitin mo. Kana mahadlok ko matay, baligaan mo na. Iga. Ay magkaidaran doon sa biskuit. O, kinood. Ang mga dato di nga eh. Kuha ba rin magpangita di eh. Oo, magpangita. Magpakita ni mo mga datoy, kaya na mga gusto pa mabuhi. Kuron ka pa. Palitan ng idara, oy. Kanugod sa kwarta biyaan tani. Oo. Kana may baligya. Sabi balik ka edad. Balik ka edad. Ang Tabuha mga ka. taong tagalaing lugar ng mga tiguang. Dayo, oy. Maglinya. Asa mo na dapita. Maglinya. Ipulong sa Facebook. Ako palito sila oy. Oo. Nasa ano si Purugnos? Nasa panuwayon. Kay baligya edad 250. Hindi mamatay ano ba? Dugay ka mamatay. Bisag unsa og patay. Di mamatay. Di mamatay. Oh, iwa pa makalabot. Iwa pa makalabot. 250 di na siya mamatay kay Oh. ang iyang buhok mura nagtapay man. Sa mamuhot. Kamatayan. Naay mo tiguang, naay mo batanon mo. Oh, sungiga. Pugong sa edad. Ay mabalik. Dai sid ako sa gatos. Pugong ni. Ikaw dyan, pila limit edad mo. Baligaan mo, Pwax. Baligaan ka daw. Di, baligaan edad. Pila may limit kayo mo. Oh. Kaya mo palit ko. Oh, managlimit ka. Ganyan. Ug mubo-mubo rang imong edad. Bubag kinabuhi, di. What? Palit. What? Kanina sa dyan